Malumpuson ang pagtapos sa MESCON, Convention of Gamers nga giorganisa sa Misamis Oriental Esports Organization (CONMESO) niadtong Mayo 1, 2022 sa Limkit-Kay Atrium. Kini nga kalihukan kanunay nga gisuportaan sa panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental nga gipanguluhan ni Gobernador Bambi Imano alang sa mga kabatan-unan ug mangdudula sa probinsya. Usa ka semana ang gipahigayon nga kalihukan sa MESO nga giila og MESCON Convention of Gamers nga nagsugod niadtong Abril 25, 2022 ug natapos niadtong Mayo 1, 2022 alang sa mga mandudula sa tibuok probinsya sa Misamis Oriental. Ang ikapito nga adlaw sa kalihukan adunay upat ka kompetisyon alang sa mga dula sa Mobile Legends, Bang Bang, MBLL, Call of Duty Mobile kung CODM, NBA 2022 ug Tekken 7. Nag-display sad og mga dulaan ug mga dibuho nga gikan sa mga mamugnaon nga mga local nga mga artist. Aduna sab pagrampa sa mga cosplayers nga gitambungan dili lamang sa mga misamisnon apan gidayo pa kini sa mga bisita sa mga nagkalaing-laing lugar sa nasod sa Pilipinas. Sa pagtapos sa ikapito nga adlaw, gipahigayon sab ang oath-taking sa mga bag-ong opisyales sa MESO nga gipanguluhan sa ilang founder ug tigdumala nga si Mr. Henry Lopez. Gibutyag nga sa ikaduhang tuig sa ilang organisasyon magpadayon nga ipalambo niini ang mga kalihukan alang sa mga mandudula sa Misamis Oriental. And we will not end here. Gasugot pa lang ta. So, pohon, we will be having community engagements, webinar sessions, and of course, a lot of tournaments. So stay tuned, relax, enjoy, because we are MESO. Kanunay nga katimbayayong sa panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental ang MESO aron mahatagan og pagtagad ang mga mangdudula ug kabatan-unan sa probinsya aron kini mahilayo sa mga dili maayong butang kay gilauman ang kabatan-unan ang tubag sa kaugmaon sa probinsya ug tibuok nasod sa Pilipinas. Ako si Jesse Alvarez Andaliasa para sa Miss Or Balita.